Dali ko na news ni matahom na usab nga kabuntagon maayong adlaw kaniyong tanan akong mga igsoon sa Ginoo ug mga higala. Anihan usab ang inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang magwali ug anihan usab kita niining manindot nga adlaw padayon sa pagtuon sa mga pulong sa Dios. Praise God. Ug mga igsoon ang ato karon nga tun-an na usab kini ang mga pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Corinto sa unang libro sa Corinto, sa 1 Corinto kapitulo 6, bersikulo 12 paingon kini maigsoon sa bersikulo 20. Ang ulohan nini maigsoon ang pagpasidungog sa Dios diha sa atong lawas. Praise God. Ako pagbasahon maigsoon 1 Corinto kapitulo 6 bersikulo 12. Ang tanang butang ikatugot kanako, apan dili ang tanang mga butang makaayo. Ang tanang butang ikatugot kanako apan dili ako magpaulipon sa bisan unsang butang. Tinuod nga ang kanon alang sa tiyan ug ang tiyan alang sa kanon, apan kining duha pagalaglagon sa Dios. Ang lawas dili alang sa pakighilawas, kundi alang sa Ginoo, ug ang Ginoo alang sa lawas. Ug ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoo magabanhaw usab kanato pinaagi sa iyang gahom. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mga bahin man ni Kristo? Nankuhaon ko ba ang mga bahin ni Kristo aron pagahimuon nga mga bahin sa usa ka babaeng dautan? Palayo kana. Wala ba kamo masayod nga siya nga nahilingkit ngadto sa babaeng dautan nahimong usa ka lawas uban kaniya? Kay sumala sa naisulat, ang duruha mahimong usa. Apan siya nga nahiusa ngadto sa Ginoo nahimong usa ka espiritu uban kaniya. Likay ang pakighilawas. Ang tanang ubang sala nga pagabuhaton sa tawo ana ara sa gawas sa iyang lawas. Apan ang taong magkihilawason nagapakasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagatuo sa sulod ninyo? Ug nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios. Kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon. Kay gipalit na kamo sa usa ka bili. Busa himayaan ninyo ang Dios diya sa inyong lawas. Praise God, dalaga ng Diyos ng igsoon siya mga pulong. Dili maigsoon sa sulat ni Apostol Pablo sa mga kaigsoon ng Kristohano sa Corinto. Siya nagisgot maigsoon mahitungod sa unsaon sa pagpasidungog sa Dios diha sa lawas. Praise God, hallelujah. Ako masahon pagbalik maigsoon. 1 Corinto kapitulo 6 bersikulo 12. Ang tanang butang ikatugot kanako, apan dili ang tanang butang makaayo. Ang tanang butang ikatugot kanako, apan dili ako magpaulipon sa bisan unsang butang. Praise God. Dini maigsoon si Apostol Pablo. Nagsulti siya mitungod maigsoon. Matupa sa tanang mga butang. Matupa ang tanang butang ikatugot kanako. Sa iyang kaugalingon maigsoon si Apostol Pablo. Usa ka alagad sa Dios. Sa iyang kinabuhi maigsoon atong mahibaloan nga si Apostol Pablo maigsoon usa ka apostol nga gigamit sa Dios maigsoon nga magapangalagad diha maigsoon sa pagsangyaw sa maayong balita sa mga hentil. Praise God, hallelujah, no? Kauban siya maigsoon sa una nga mga apostoles nga gigamit usab sa Dios, gipili sa Dios sama kanila ni Apostol Pedro, Apostol Juan, Santiago, uban pa nga kauban nga gigamit sa Dios sa pagpangalagad didto maigsoon sa mga Hudiyo, sa mga adunay sirkonsisyon. Apan si Apostol Pablo maigsoon gitawag siya maigsoon sa pagka-apostol sa mga hentil, kanato maigsoon nga dili mga Hudiyo. Busa nga sa iya nga kinabuhi maigsoon sa Apostol Pablo maigsoon siya maigsoon nag-inusara, no? Dili siya minyo maigsoon sa iyang kaugalingon. Wala siya magminyo, no? Sama sa uban nga mga
apostoles nga minyo sa kang Apostol Pedro, siya migsuon minyo uban pa nga mga apostoles no nga sila migsuon adunay pamilya no, aduna sila mga asawa. Si Apostol Pablo migsuon wala. Kung dinhi migsuon sa iyang sulat sa Corinto nag tumbok kini migsuon mahitungod sa iyang kinabuhi sa iyang kaugalingon. Ingon nga siya migsuon nakapasidungog sa Dios diha sa iyang pagpangalagad migsuon sa iyang pag-inusara no nga diin sa iyang kinabuhi wala siya maigsuoy bikil no sa iyang pagpangalagad diha sa Ginoo. Usa nga dinhi maigsuon nagsulti siya nga ang tanang butang ikatugot kanako apan dili ang tanang butang magkaayo. Praise God, hallelujah. Matupad ang tanang butang ikatugot apan dili ang tanang butang magkaayo. Ang tanang mga butang maigsuon ikatugot sa matag usa usab kanato maigsuon apan dili tanan butang makaayo. So pananglitan sa atong kinabuhi usab maigsuon. Hallelujah. Kita nga mga Kristohanon sa samang paagi sama kang Apostol Pablo, gitawag kita sa Dios maigsuon sa pangalagad kaniya apan adunay mga magtotoo maigsuon, hallelujah, nga sa ilang kaugalingon ilang gituohan nga dili gid maayo maigsuon ang dili magminyo no. Apan sa kang Apostol Pablo maigsuon ang iyang mga pagtambag nga maayo gid nga dili unta magminyo no. Wala siya magsugo nga dili magminyo. Apan nagtambag siya maigsuon nga mas maayo nga ang lalaki ug ang babaye maigsuon mangisama kaniya no. Ato kining mabasa maigsuon sa Kapitulo 7 akong basahon maigsuon sa 1 Corinto 7 matupad dinhi maigsuon bersikulo 7. Ngani buot ko unta nga ang tanang lalaki manag-ingon kanako apan ang matag usa adunay iyang kaugalingong hiyas gikan sa Dios, ang usa alang sa usa ka paagi sa kinabuhi ug ang usa alang sa lain. Praise God, hallelujah. Og sa bersikulo 8 alang sa mga dili minyo ug sa mga balo ako magaingon nga maayo alang kanila ang pagpabilin nga mag-inusara sama kanako. Hallelujah. So iyag yung pakita maigsuon sa Apostol Pablo nga unsa unta ka maayo maigsuon kung ang usa ka tawo dili magminyo maigsuon. Labaw na kung kita maigsuon nagapangalagad sa Ginoo. Hallelujah. Bisan pa gani mato pa iyang gitambagan kato ang balo na nga mato pa maayo nga alang kanila ang pagpabilin nga mag-inusara. So magpabilin na lang nga mag-inusara no. Ato pa ni Apostol Pablo sama kaniya. So busa dinhi maigsuon sa ang punto maigsuon sa bersikulo 12 nga nagisgot siya maigsuon sa tanang butang gikatugot apan ang tanang butang dili makaayo. Adunay mga paagi nga diin maigsuon sa ato nga kinabuhi. Gikinahanglan maigsuon nato hinumduman o gikinahanglan nato maigsuon nga atong balansihon no sa atong kaugalingon. Kung ang mga butang nga atong ginadawat o atong ginahimo makaayo ba kini kanato mga igsoon, hallelujah no. Sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi no. Sama ka Apostol Pablo nga iyang pakita siyang kaugalingon maigsoon nga sa iyang kaugalingon iyang sabtan sa iyang kaugalingon maigsoon siya nahibalo no
kung unsa ang maayong desisyon sa kinabuhi sa diha maigsoon nga ang usa ka tawo magapangalagad sa Ginoo, usa ka maayong buhat maigsoon ang pagpabilin no nga mag-inusara aron nga sa paglikay maigsoon sa mga daghang babag no kung kita maigsoon magapangalagad sa Ginoo tinuod gyud maigsoon hallelujah nga sa daghan nga paagi sa atong kinabuhi maigsoon adunay mga kalisod no tungod kay duha man ang atong mabahin man, duha man ang atong matod pa maigsoon pagapahimutan, ang atong pagapahimutan unas ang Dios nga atong gialagad ug ato usab nga pahimutan maigsoon ang atong pamilya no kung lalaki ka man ang imong asawa o kung babae ka ang imong pahimutan usab ang imong bana no mabahin maigsoon ang imong panahon no ug sa mo kana nga mahimong bikil diya sa pagpangalagad. Praise God, hallelujah. Apan matod maigsoon ang tanang butang ikatugot kanako apan dili ang tanang butang makaayo. Ang tanang butang ikatugot kanako apan dili ako magpaulipon sa bisan unsang butang. Mo kini maigsoon ang punto matod pa apan dili ako magpaulipon sa bisan unsang butang. So sa diha maigsoon nga adunay mga panahon nga ang usa ka tawo magbuhat maigsoon o himo og usa ka desisyon kinahanglan maigsoon atong hunahunaon nga unsa ba ka maigsoon ang resulta no mato pa maigsoon ni Apostol Pablo apan dili ako magpaulipon bisan unsang butang no sa bisan unsang butang. So ikatugot maigsoon ang tanang butang apan mato pa niya dili siya magpaulipon. So mo kini maigsoon nga sa iyang kinabuhi wala siya maigsoon magminyo, wala siya mga sawa tungod kay usa ni maigsoon nga punto nga iyang gituuhan maigsoon nga aron dili siya maulipon sa bisan unsang butang no? Tungod kay kung anaa man lagi maigsoon ang usa ka tawo sa kinabuhi nga minyo maulipon siya maigsoon sa diha maigsoon sa kinabuhi nga minyo kung unsa ang kalisod, unsa ang mga babag maigsoon diha sa mga unsa man ang iyang gihunahuna nga buot unta siya nga mo-focus sa kabuluhaton apan kung siya maigsoon usa ka minyo so mao ka maigsoon ang makahatag kaniya maigsoon og bikil no tungod kay mao man kadto maigsoon ang usahay mahimo maigsoon nga magapasulabi no kinahanglan ang maoy hatagan og dako nga pagtagad og nga diin mao kini maigsoon ang makapahimong makapabug-at maigsoon diha sa unsa man nga buluhaton no hallelujah og tinuod kana maigsoon sa kinabuhi nga minyo ang kahimtang maigsoon sa mga minyo tinuod gyud maigsoon ang pinakadako nato maigsoon nga panahon diha gid maigsoon sa atong panimalay sa pagkatinuod lang gawas siguro sa pipila maigsoon nga nangalagad nga ilang giisip nga dili bikil ang ilang panimalay ang ilang pamilya apan sa pagkatinuod maigsoon kung mao kana ang buhaton sa katao mahimo maigsoon nga diha makita nga adunay pagpasagad no kung ikaw usa ka pamilyado nga alagad sa Ginoo apan kung imo lamang ipagkawalay bali maigsoon ang imong pamilya pasagdan lamang nimo unsay dangatan sa imong pamilya kay maoy imong ginahuna nga
ang Ginoo na maoy bahala, dili sab na maigsoon maayo maigsoon. Hallelujah. Usa si Apostol Pablo, ang iyang husto nga desisyon wala na lang siya magminyo maigsoon. Kay iyang gilantaw, iyang nakita nga dili makaayo maigsoon sa iyang hunahuna diya sa buluhaton nga buot siya maigsoon magkapahimuot sa Dios nga iyang ginahuna nga kini dili makaayo no kung magminyo siya. O nga kung sa iyang kahimtang usab maigsoon kaysa diha nga maminyo siya maigsoon ang mahimo nga maulipon man siya maigsoon tungod sa iyang kaminyo no nga maoy mahimong babag o makaulang maigsoon sa iyang ginahuna nga pagpangalagad nga focus maigsoon diya sa Dios. Hallelujah. Padayon ta maigsoon. Bersikulo 13. Ginood nga ang kanon alang sa tiyan ug ang tiyan alang sa kanon. Apan kining duha pagalaglagon sa Dios. Ang lawas dili alang sa pakigilawas, kundili alang sa Ginoo ug ang Ginoo alang sa lawas. So dinhi maigsoon iyang saysay ang mitungod maigsoon kung unsa ang kalabutan maigsoon sa kanon alang sa tiyan ug ang tiyan alang sa kanon. So mo kini maigsoon nga sa mga butang maigsoon kining tanan nagakaduyog maigsoon ang mga buhat o mga butang maigsoon diha maigsoon sa atong kinabuhi. Praise God, hallelujah. Kita tungod kay tao kita maigsoon nanginahanglan kita og pagkaon, adunay kita itiyan. So gikinahanglan na lang maigsoon nga mukaon gyud kita kay dunay kita itiyan. Ana ang kalanon para sa tiyan. Og ang tiyan usab gikinahanglan niya maigsoon ang kanon. Apan mato pa maigsoon apan kining duha pagalaglagon sa Dios. Hallelujah. So apan kining duha maigsoon kining tiyan ug kalanon maigsoon mato pa pagalaglagon sa Dios. Wag tangon sa Dios maigsoon. So dili lamang maigsoon nga ang tao focus kita maigsoon diha sa mga material nga butang sa atong kinabuhi nga maoy gihunahuna sa uban nga samtang ang buhi ang tao ato pa mukaon ug moinom kay kung mamatay wala na. Mo kini maigsoon ang prinsipyo sa uban usab ang igsoon sa mga katawhan nga wala makila sa Dios. Mga tao maigsoon nga mga material lamang maigsoon ang ilang gipasulabi sa ilang kaugalingon no. Walay paglantaw maigsoon, walay paghunahuna sa mga espiritual o espirituhanon butang diya maigsoon kung unsa ang pangalagad diya sa Ginoo, unsa ang pagtuo sa Dios. Mo kini maigsoon ang ilang prinsipyo nga mao lamang ang tao na tao man kita nga nanginahanglan kita og pagkaon, mukaon kita maigsoon kutob sa mamatay kita. Kay kung mamatay kita di naman kita makakaon. Di naman kita makainom no. Dili na nato lingaw ang atong kaugalingon sa mga butang dinhi sa kalibutan. Apan sayop kana maigsoon kung mao lamang kana ang atong hunahuna kutob ra diha maigsoon. Kay mato pa apan kining duha pagalaglagon sa Dios no, ang tiyan ug ang kanon mato pa laglagon sa Dios maigsoon. Kana maigsoon pag wag tangon sa Dios. So wala lamang kana maigsoon. Hallelujah. Mato pa ang lawas dili alang sa pakigilawas kundi alang sa Ginoo. Ug ang Ginoo alang sa lawas. So ang lawas usab nato maigsoon. Dili kini maigsoon gibuhat sa Dios nga kutob ra maigsoon sa mukaon no.
atong lawas kumpleto kita maigsoon nga aduna kitay kinabuhi ug unya nga atong nagamit maigsoon sa atong paglihok no ang atong lawas maigsoon atong gigamit maigsoon sa pagtrabaho aron kita mabuhi maigsoon sa pagpaningkamot dinhi maigsoon sa pinaagi diya sa mga material nga pagkinabuhi no o sa pisikal nga bahin. Apan luyo sa tanan maigsoon anaa diha maigsoon ang espirituhanon sa ubang bahin. So dili kita maigsoon dili lamang kay pisikal ra o material ra nga butang ang tao kun dili maigsoon adunay kitay espiritu nga nanginahanglan usab og espiritual ug espirituhanon nga mga butang no aron kita mabuhi. Sa matud pa sa pulong sa Dios sa Mateo 4:4 ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios sa mga butang nga gikan sa Dios mismo sa espirituhanon no. Busa nga dili lamang kay pagkaon ra maigsoon ang atong hunahunaon material nga mga butang no mukaon kita aron kita mabuhi no. Mao kini maigsoon daghan mga tao karon maigsoon. Hallelujah. Mao kini maigsoon nga nganong maningkamot ang mga tao motrabaho. Bisan unsa kalisod ang tao maigsoon mamasura diha maigsoon sa trabaho sa bisan unsa na lang maigsoon. Aron nga mabuhi ang tao maigsoon sa ilang hunahuna. Apan usahay maigsoon sa walay pagkahibalo o ang uban wala na gyud magpakabana maigsoon sa ilang espirituhanon usab nga kahimtang maigsoon nga ang ilang kinabuhi wala ang atong kinabuhi maigsoon wala base lamang maigsoon o wala lamang diha maigsoon sa material ra nga butang kun dili maigsoon nga aduna kitay espiritu no. Usa man gani nga kung material o pisikal ra nga bahin maigsoon dili kana maigsoon mo mahimo nga ang usa ka tawo kung pisikal ra maigsoon dili maigsoon makumpleto nga mabuhi ang tao no. Kinahanglan ang tao og espiritu. Busa nga ang tao gibuhat sa Dios maigsoon. Hallelujah. Nga labaw sa tanan mga binuhat no. Labaw kita maigsoon sa mga hayop no, sa mga mananap. Labaw kita maigsoon sa tanang mananap dinhi sa yuta, sa tubig, mga mananap diya sa dagat maigsoon o unsa ba nga mananap ang tao tungod kay kita ang tao maigsoon aduna kitay espiritu no nga gihatag sa Dios nga mao ang naghatag kanato og kinabuhi labaw sa tanan no ang espiritu nga gihatag sa Dios. Ang hayop maigsoon aduna usab sila'y gininhawa apan dili ang ilang gininhawa nga gikan sa Dios gihatag sa Dios kanila maigsoon lahi maigsoon sa gininhawa nga uban ang espiritu maigsoon nga anaa sa tao no. Kay di man ta makaingon maigsoon nga ang mananap adunay espiritu. Ang atong mabasa maigsoon aduna lamang sila gininhawa sa diha nga mamatay sila maigsoon. Hallelujah. Ang gininhawa nga gihatag sa Dios kanila maigsoon. Hallelujah. Mubalik sa Dios maigsoon. Hallelujah. Ang kinabuhi nga gihulam kanila sa Ginoo maigsoon. Apan ang tao maigsoon labaw sa hayop maigsoon. Kay human nga ang tao kung mamatay ang tao maigsoon mugula ang iyang gininhawa uban ang iyang espiritu. Apan ang iyang espiritu maigsoon nga mao ang naghatag og kinabuhi sa tao. Diha usab maigsoon. Hallelujah. Ang
kalag, no? Uban niini maigsoon ang espiritu ug kalag, no? Ang tao maigsoon adunay tulo kita maigsoon ka parte sa ato nga tibuok nga pagkatao. Aduna kitay lawas nga mao kini maigsoon ang pisikal nga makita karon o nanginahanglan sa mga material nga mga butang, ug ang sunod maigsoon aduna kitay espiritu nga diin naghatag kanato og kinabuhi nga gihatag sa Dios kanato, diha ang atong gininhawa. Ug aduna kitay kalag. Ang atong kalag maigsoon mao kana gayud kita maigsoon. Hallelujah. Ang atong mato pa true identity maigsoon. Ang unsa kita, kinsa kita nga tao. Maila kita pinaagi sa kalag nga gihatag sa Dios kanato. Dili kay sa espiritu, dili kay sa lawas, no? Kay ang lawas madugta maigsoon, madunot o matupad diha maigsoon kini pagalaglagon sa Dios. Ang lawas, hallelujah. Ang lawas nga gikan sa abog mopauli sa abog maigsoon, mawala. Apan ug ang espiritu usab maigsoon nga naghatag kanato gininhawa, mobalik kini gikan sa Dios. Kay ang kini maigsoon ang atong espiritu, ang tanan gikan man sa Dios. Hallelujah. Mao lamang maigsoon nga adunay kalag kita maigsoon. Hallelujah. Sa katapusan mao kini maigsoon ang pagahukman sa Dios maigsoon. Hukman ang atong tagsa-tagsa kung kinsa man kita o unsa man kita sa atong pagkatao, no? O kinsa man kita maigsoon diha maigsoon sa atubangan sa Dios, pinaagi sa mga atong tagsa-tagsa ka kalag unya maigsoon. Hallelujah. Usa nga mao kini maigsoon nga gikinahanglan nato maigsoon, hallelujah, nga matupad dinhi maigsoon. Ang lawas dili alang sa pakigilawas kundi alang sa Ginoo. So ang lawas kuno nato maigsoon dili alang lamang sa pagpakigilawas, dili lamang kay lihok kini maigsoon, nagpadayon kini nga ang tao kinahanglan nga ang tao aron nga mudaghan matupad maigsoon. Padayon maigsoon diya sa pakigminyo ay ang uban diya sa pagpakigilawas. Kay mao lagi ang pagtuo sa uban maigsoon nga mao kini maigsoon ang disenyo lamang sa tao nga ang tao matupa mao man usab kini maigsoon ang pulong sa Dios nga managdaghan ang mga katawhan sa iyang pagpanalangin kanila ni Adan o ni Eva, no? Mao nga sa atong panahon karon nganong daghan kayong mga tao maigsoon sa kalibutan tungod kay mao kini maigsoon ang panalangin sa Dios sa atong mga ginikanan kang Adan ug kang Eva nga musanay o daghan ang mga tao maigsoon. Mao sa maigsoon apan dili lamang maigsoon nga ang tao hunahunahon sa tao nga diha maigsoon sa pagpasanay, diha lamang maigsoon sa pagpatuyang sa pagpakigilawas, no? Mao kini maigsoon ang mga tao karon maigsoon mao kini ang usa, no, nga usahay wala matikdi sa tao nga madali lamang maigsoon sila nga magabuhat niining usa ka sala, no? Kini ang pagpakigilawas, no? Ato pa nga ang lawas dili alang sa pakigilawas, no? Wala kini design gibuhat sa Dios nga ang tao sa diha nga ang tao buhi gikinahanglan niya ang gayud ang pagpakigilawas, no? Sa unang bersikulo sa bersikulo 12 atong gitun-an kung unsa ang pagtulun-an nga gitudlo ni Apostol Pablo nga sa iyang kaugalingon maigsoon nagdasig siya, nagtudlo siya nga kung mahimo lang ang tanan unta nga mga lalaki mais manag-ingon kaniya, no? Mag-inusara, no? Kung pwede pa lang
magpabilin nga mag-inusara, no? Magpabilin nga ulitaw ang mga dalaga, magpabilin nga dalaga. O bisan pa gani ang mga nabalo na magpabilin na lang gid nga mag-inusara mo ang iyang pagdasig tungod kay iyang nakita kung unsa kini maigsoon iyang nakita ang kalainan, no, nga sa iyang kaugalingon iyang sabtan nahibaluan nga ang lawas dili lamang maigsoon alang ra sa pagpakikilawas kundi labaw sa tanan nga ang iyang nasabtan, ang iyang nahibaluan ni Apostol Pablo maigsoon nga labaw sa tanan angay nga pagabuhaton sa usa ka tawo mao gayud maigsoon ang pag-alagad sa Ginoo. Ato pa ang lawas dili alang sa paghilawas kundi dili alang sa Ginoo. So ang atong lawas maigsoon alang kini sa Ginoo, alang sa pagpang-alagad kani maigsoon, alang sa pagbuhat sa unsa man nga mga buluhaton nga maayo, matarong alang sa pagkinabuhi nga Dios noon maigsoon. Hallelujah. Diya sa atong lawas, no, sa atong kaugalingon, sa atong kinabuhi, sa atong pagkatao. Kung dili alang sa Ginoo ug ang Ginoo alang sa lawas. Matupag ang Ginoo, hallelujah, siya usab maigsoon buot nga magapanglihok maigsoon diha sa atong mga lawas. Siya ang buot nga siya maghahari. Siya ang tag-iya niini maigsoon usa nga angay lamang nga ang Ginoo maigsoon siya ang buot sa atong mga lawas. Bersikulo 14 padayon ta maigsoon. 1 Korinto 6 bersikulo 14. Ug ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoo magabanhaw usab kanato pinaagi siyang gahom. Hallelujah. Matupag ang Dios maigsoon, ang isut kini maigsoon may tungod sa atong Dios nga Amahan, ang makagahom nga Dios nga nagbanhaw sa Ginoo, nagbanhaw sa atong Ginoong Hesus, sa diha maigsoon ang atong Ginoong Hesus usab maigsoon namatay sa diha nga siya gilansang sa krus, gilubong ug nabanhaw siya maigsoon, gibanhaw siya sa Dios maigsoon. Hallelujah, no? Gibanhaw siya sa gahom sa Dios nga anaa kaniya maigsoon. Hallelujah sa atong Ginoong Hesus. Ug mato pa magabanhaw usab kanato pinaagi siyang gahom. So magabanhaw usab maigsoon sa atong lawas, no, kita nga mga tao maigsoon. Hallelujah. Kay ang tao mamatay man maigsoon. Dios maigsoon nagasulti ang iyang pulong na siya maigsoon magabanhaw kanato sama sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus. Bersikulo 15, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mga bahin man ni Kristo? Nan kuhaon ko ba ang bahin ni Kristo aron pagahimuon nga mga bahin sa usa ka babaeng dawtan? Palayo ka na. Hallelujah. Pamison ni Apostol Pablo. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas bahin man ni Kristo? So kita maigsoon tagstag sa kanato maigsoon, tagtag sa kanato katawo maigsoon. Bahin kita maigsoon sa lawas ni Kristo nga mao ang iglesia, no? Hallelujah. Dili literal physical maigsoon nga atong lawas kaparte, no, tikit maigsoon diha sa lawas ni Kristo sa physical usab. Hinuo maigsoon nagisod kini may tungod sa espirituhanon nga kahimtang, no, nga kitang tanan maigsoon nga mga katawhan sa Dios, kitang mga nangalagad sa Ginoo, mga Kristohanon, kita maigsoon, kabahin kita maigsoon sa lawas ni Kristo nga mao ang iyang iglesia, no? Kaya sa lamang kay iglesia maigsoon ang dinhi sa kalibutan, ang iglesia ni Kristo, ang iglesia sa atong Ginoong Kristo. Ang kamatuoran nga iglesia, no? Ang tinuod nga iglesia. Nga kinahanglan diha kita maigsoon mahimong kabahin. Hallelujah, diha kita maigsoon kaparte. Kinahanglan kita diha kauban, no? Matupanan kuhaon ko ba ang bahin ni Kristo? Matupaon ba maigsoon nga sa Pablo, no? Ang bahin ni Kristo aron pagahimuon nga bahin sa usa ka babaeng dawtan. So sa to pa itugyan ngadto maigsoon sa babaeng dawtan, no? O bigaon. Palayo ka na. Bersikulo 16, wala ba kamo masayod nga siya nga nihalingkit ngadto sa babaeng dawtan nahimong usa ka lawas uban kaniya? Kay sumala sa nisulat ang duruha mahimong usa. Hallelujah. Bersikulo 16, wala ba kamo masayod nga siya nga nihalingkit ngadto sa babaeng dawtan nahimong usa.
nahimong usa ka lawas uban kaniya. So sa diha maigsuon di ay nga ang usa ka tawo maigsuon mahilingkit maigsuon sa babaeng dautan o bigaon diha maigsuon sa buhat sa pagpakighilawas. Kaya nagisot man kini maigsuon nga sa diha nga mahilingkit ang usa ka tawo no sa babaeng dautan. Mato pa nahimong usa ka lawas. So ang nahitabo maigsuon nga ang tawo o babae nga dautan o bigaon maigsuon o bisan dili ka maigsuon apan sa diha maigsuon nga adunay nahimo maigsuon nga pakighilawas maigsuon. Nahimong usa ka lawas. So nakapahimo ka ng usa maigsuon ka lawas sa lalaki o sa usa ka babae. Ang adunay sex relation no? Nga buhat no. Og mato pa ang duruha mahimong usa. So ang nahitabo maigsuon nga ang lalaki ug ang babae diha maigsuon sa buhat sa pakighilawas maigsuon. Nahimo maigsuon nga usa. So mao kana maigsuon ang kahimtang no. Busa nga kung ang lalaki nahilingkit sa maigsuon sa babaeng dautan unya sila maigsuon sumala sa nisulat silang duruha mahimong usa. So nahiusa siya maigsuon diha sa pagkadautan no. Hallelujah. Kung sa kadautan ang babaeng dautan nga diin siya nahilingkit so mauusab siya maigsuon kadautan no. Nahimo maigsuon nga siya kaambit ko sa maigsuon unsa ang kadautan kung kinsa o ang tao maigsuon kinsa siya nga nahilingkit sa usa ka babaeng dautan. Bersikulo 17:40. Apan siya nga naiusa ngadto sa Ginoo nahimong usa ka espiritu uban kaniya. So dinhi maigsuon gisgutan usab ang kabahin maigsuon sa atong pagkahiusa sa Ginoo sa atong Ginoong Hesukristo. Ug matapapan siya nga nahiusa ngadto sa Ginoo nahimong usa ka espiritu uban kaniya. So sa diha nga nahiusa kita sa atong Ginoong Hesukristo, sa dihang nituo kita maigsuon kaniya, sa dihang naghinulsol kita, nagpabautismo kita maigsuon sa iyang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Sa Roma 6 nga 3 nga sa diha nga kita gibautismohan kita uban kaniya siyang kamatayon. So hallelujah. So nahiusa kita maigsuon sa atong Ginoong Hesus pinaagi si iyang espiritu nga diin nahimong usa kita uban kaniya maigsuon pinaagi siyang espiritu nga niya uban kanato ug sa diha nga atong gidawat usab ang iyang espiritu sa atong mga kasing-kasing sa atong datag sa kinabuhi. Sa diha nga ang Espiritu Santo sa Dios aniya kanato maigsuon nahimo kitang usa ka espiritu uban kaniya. So mausab kana maigsuon basta nga dili gayud pwede maigsuon nga kita magabuhat og daotan no. Sa unang bersikulo nagisgot maigsuon sa pagka hiusa usab sa diha nga mahilingkit ang tao sa babaeng dautan ingon niya na maigsuon ang hulagway sa unsa maigsuon nga nahiusa ang usa ka tawo maigsuon tungod kay diha maigsuon sa pagpakighilawas ang duruha mahimo mang usa. So sa atong kinabuhi sa maigsuon diha sa espirituhanon kini ang babaeng dautan maigsuon ug dinhi gisgutan usab ang Ginoo na nahiusa ang atong espiritu uban kaniya nahiusa kita sa Ginoo. Ang babaeng dautan maigsuon mao sa maigsuon nagasimbolo usab sa yawa maigsuon siya ang dautan no si Satanas.
siya gitawag may igsoon ang daotan nga babae dito sa pinadayag, no, atong mabasa may igsoon nga adunay babaeng bigaon may igsoon o sa ka daotan nga babae nagdisgutan di may igsoon nga mao ang Babylonia, no. Diin may igsoon simbolo kini may igsoon sa espiritu may igsoon sa nga iya sa daotan may igsoon o sa dako nga relihiyon may igsoon nga diin may igsoon nag-angkon nga siya may igsoon ang tinuod nga relihiyon, tinuod nga iglesia. Diin may igsoon kabatok usab may igsoon sa tinuod nga iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya ang atong Ginoong Hesukristo siya lamang may igsoon ang ulo sa iyang iglesia o nga kita matupakabahin sa iyang lawas may igsoon. Hallelujah. Versikulo 15, no. Ang atong Ginoong Hesukristo may igsoon o kita bahin man sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Basta man pa kuhaon ko ba ang bahin ni Kristo aron pagahimuon nga bahin sa usa ka babaeng daotan. Palayo ka na ato pa ni Apostol Pablo. So kuhaon ba kita may igsoon dili pwede may igsoon nga kita nga nahiusa na diya sa atong Ginoong Hesukristo diya sa iyang iglesia o bahin kita may igsoon mahimo usab may igsoon nga may adto may igsoon sa babae nga daotan, no, sa false religion may igsoon, false church, no, nang usa ka kaaway may igsoon sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo, no, dili pwede may igsoon. Hallelujah. Versikulo 18 palayon ta may igsoon. Likay ang pagkigilawas ang tanang ubang sala nga pagabuhaton sa tao ana ara sa gawas iyang lawas. Apan ang taong makiliwason nagapakasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Hallelujah. Dinhi may igsoon. Gibalik ang sabi ni Apostol Pedro pag sulti may igsoon kung unsa kini may igsoon ang pagkadautan sa pagpakigilawas, no. Likay ang pagkigilawas. So likay, no, kinanglan nga mulikay gayud may igsoon ang matag usa, no. Likayan sa mga tao alang sa mga lalaki o sa mga babae kinahanglan nga maglikay sa pagkigilawas. Ang usa may igsoon nga buhaton ang tao makilikay sa pagkigilawas mao nga kung ang usa ka tawo may igsoon sa iyang kaugalingon o usa ka babae sa iyang kaugalingon ug sa iyang hunahuna nga buot siya may igsoon nga mosulod gyud may igsoon diha sa nian ng kinabuhi na diha may igsoon sama niining pagkigilawas o sex relation. So ato na lang klaro may igsoon nga mosulod may igsoon diha sa lawas nun nga buhat may igsoon sama sa buhat sa mga minyo, no, sa usa ka lalaki ug usa ka babae nga buot mo lambigit may igsoon diha sa pagkigilawas. Ano nay tambag may igsoon ni Apostol Pablo sa 1 Corinto City. Mao kini ang paagi may igsoon sa paglikay sa tingkal sa pagkigilawas. 1 Corinto City bersikulo 2. Apan aron sa paglikay sa pagtintal sa pagkigilawas, ang matag usa ka lalaki kinahanglan magabaton siya iyang kaugalingong asawa. Ug ang matag usa ka babae magabaton sa iyang kaugalingong pana. So kinahanglan may igsoon. So mula man kini ang buhaton may igsoon sa tawo nga buot may igsoon mo lambigit may igsoon diya sa relasyon sa pagkigilawas nga buhat may igsoon. Kinahanglan nga ang
iyang himuon maigsoon nga mato pa kinahanglan ang matag usa magbaton, ang lalaki magbaton sa iyang asawa ug ang babae magbaton sa iyang bana. So magminyo gayud maigsoon, magminyo na lang, no? Dili pwede maigsoon nga magbuhat og pagpakigilawas nga gawas sa kaminyoon. Muna maigsoon ang usa ka dakong sala, no? O daghan maigsoon ang nagapakasala niya ng mao nga mga buhat sa atong panahon karon, mga kabatan-unan, mga kalalakian, kababayen-an. Daghan maigsoon ang pakasala niya ng mao nga buhat maigsoon ang pagpakigilawas, no? Kaya diha naman sila maigsoon sa pagpakigilawas, dili sila gusto magminyo. So ang ilan lang, ang uban mag-live-in, no? Mag-ipon-ipon lang, no? Ang live-in maigsoon o pakig-ipon, ang sala diha maigsoon pagpakigilawas, no? Fornication ang tawag maigsoon sa Ingles, no? Kay kung ang babae ug lalaki nga mag-ipon nga dili magminyo, dalaga man o litaw, dili sila magminyo maigsoon kapan sila maigsoon mag-usa na. So ang ilang sala maigsoon, naa sila sa sala sa pagpakigilawas, no? Ug mawala lamang kanang mao nga sala sa diha nga magminyo sila maigsoon. Ang sala usab maigsoon nga usa maigsoon nga diha ra gyapon maigsoon mag sumikad sa paggilawas kini maigsoon ang panapaw, no? Kung ang usa ka lalaki, usa ka babae minyo na maigsoon, aduna nay asawa ang usa ka lalaki ug aduna na sa bana ang usa ka babae, apan kung makiglambigit siya maigsoon, magpakighilawas siya maigsoon sa gawas sa iyang bana, gawas sa iyang asawa, aduna siya'y lain nga karelasyon sa buhat sa sex o kini ang pakighilawas gitawag kana maigsoon og adultery, no? O panapaw. Usa kana maigsoon ka dako usab nga sala, no? Sila sama ra kana sila maigsoon sa fornication, ang adultery, no? Pakighilawas ug panapaw. Usay ang pagpanapaw mabuhat maigsoon sa usa ka tawo sa diha maigsoon nga ang usa ka babae o usa ka lalaki maigsoon, ang lalaki maigsoon mangabit, no? Kung aduna na siya asawa, unya makigrelasyon siya og usa ka dalaga o ang usa ka babae maigsoon nga minyo makigrelasyon sa usa ka ulitaw, unya aduna sila sex relation maigsoon, gitawag kana maigsoon og adultery, no? Panapaw. O kung ang usa ka bana o usa ka asawa magbulag maigsoon, unya tagsa-tagsa sila maigsoon, ang lalaki nga bulag sa iyang asawa, makirelasyon usab og lain nga babae, no? Nga dili niya asawa o usa ka dalaga, no? O kana maigsoon, buhat gyapon sa pagpanapaw kay minyo man ang mao nga lalaki. Ug ang babae mao sa gyapon maigsoon, kung siya minyo man bulag siya, makibulag siya sa iyang bana ug unya makigrelasyon siya og lain nga lalaki maigsoon bisan ulitaw, labaw nagig minyo maigsoon, usa ka buhat sa pagpanapaw bisan og ulitaw, no? Ang iyang aduna siya makalambigit nga usa ka ulitaw, no? Sama ra gyapon sa usa ka dalaga nga makilambigit sa usa ka minyo. So pagpanapaw maigsoon. Usa nga kinahanglan maigsoon ato pa ang pagdikay gyud sa pagpakigilawas. Hallelujah. Mato pa ang tanang uban nga sala nga pagabuhaton sa tawo ana aras sa gawas sa iyang lawas. So ang tanan nga sala, no, kung ang tawo di ay maigsoon makasala sa uban nga mga sala sama sa pagpangawat, ang uban makapatay, ang uban baka maigsoon mamakak, manglimbong, tanan klase maigsoon nga sala mato pa. Kanang uban nga sala maigsoon nga buhaton sa tawo ana ara sa gawas iyang lawas. So sa ato pa maigsoon external, no? Kanang wala kayo'y epekto maigsoon sa iyang kaugalingon. Apan ang taong makiliwason nagapakasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Apan ang sala sa pagkigilawas maigsoon kini pinaka
mato pa internal maigsoon nga sala no nga diin ikaw nagapakasala na sa imong kaugalingon. Kung makasala ka maigsoon tungod sa paghubog-hubog sa mga bisyo, pagsugal, so, wala ra na maigsoon. Tuwa na sa gawas. Pag human nya na nga buhat, mawala ra na maigsoon. Daw dili ra kayo na makaepekto sa imong tibuok nga pagkatao, sa imong kalag, no? Sa imong espiritu. Apan ang tao maigsoon nga makilawason, nagapakasala batok siyang kaugalingon. Hallelujah. Mo kini ang pinaka lahom nga kinahanglan ato masabtan maigsoon nga kung ang tao magpakasala ning mga buhata, ning pagpakigilawas o kauban diha maigsoon ang pagpanapaw o unsa ba maigsoon nga klase sa pagpakigilawas nga ginahimo sa mga tao karon sama sa pagkigilawas maigsoon sa lalaki kining gibuhat sa mga bayot. Kining gibuhat nilang adunay same-sex marriage nga ang lalaki mga asawa na sa lalaki. Magminyo ang lalaki ug lalaki maigsoon usa ka dako nga dautan maigsoon. Dulumtanan sa Dios maigsoon nga buhat nga matang sa pagkigilawas maigsoon. Labaw sa pagpakigilawas maigsoon sa babae ug lalaki. Pinakadautan maigsoon kining buhat sa pagkigilawas sa mga lalaki ug sa babae kining ginabuhat sa mga tumboy nga ang babae maigsoon makig-ipon mga asawa usab sa pareho nila nga babae. So buhat maigsoon nga dulumtanan maigsoon. Abomination kini maigsoon. Hallelujah. Dili lamang kay dautan kung dili maigsoon dulumtanan maigsoon nga mga buhat kining gibuhat sa mga naa sa same-sex marriage nga ang lalaki makigminyo sa lalaki ug ang babae makigminyo sa babae. Usa ka pinaka dautan maigsoon nga kung mahimo pa labaw pa maigsoon sa may kahilawason nga buhat maigsoon. Labaw pa sa pagkihilawas. Usa mato pa sa diha nga magpakasala ang tawo niya maigsoon mato pa nagapakasala siya batok sa iyang kaugalingong lawas. So imong ikaw nagpakasala, ikaw nagbuhat og pinakadautan maigsoon sa imong lawas maigsoon. Labaw sa uban nga mga sala. Kung maghubog-hubog ka maigsoon, wala ra na maigsoon, wala ka na epekto maigsoon sa imong kalag ug lawas maigsoon sa imong espiritu. Magsugal ka maigsoon, bisan unsa ka sugarol maigsoon. Naara gyapon na maigsoon gawas sa lawas. Makapatay ka maigsoon, nara na sa gawas sa lawas. Mga pangawat ka, kawatan ka, tulisan ka maigsoon, nara na sa gawas sa lawas. Apan ang pagkamakilawason maigsoon. Kining diha maigsoon sa sex relation nga buhat maigsoon. Mato pa ang mao nga sala maigsoon. Anaa batok sa atong kaugalingong lawas maigsoon. Bersikulo 19, wala ba kamo masayo nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod ninyo? Hallelujah. Ug kini inyong nabatunan gikan sa Dios. Kamo dili na sa inyong kaugalingon. Sumo ni maigsoon hallelujah. Alang sa mga Kristohanong giklaro na Apostol Pablo maigsoon nga kita kamo dili na sa inyong kaugalingon. Kay mato pa wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo. So kita nga mga Kristohanon, kita mga anak sa Dios maigsoon. Ang atong lawas maigsoon templo maigsoon. Mo na kini maigsoon ang balay sa Espiritu Santo nga Dios maigsoon. Kay ang Espiritu Santo mo man ang Dios. O mato pa siya nagpuyo sa sulod ninyo. So siya nagpuyo sa sulod nato sa atong lawas nga mao ang iyang templo maigsoon. Sa 1 Corinto 3:16 wala pa pong masayon kamo templo sa Dios ug ang templo sa Dios balaan. Ug kanang templo mao kamo. Atong basahon maigsoon. 1 Corinto 3 versikulo 16. Wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios ug nga ang Espiritu sa Dios nagpuyo diha sa sulod ninyo? Kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios. Kay ang templo sa Dios balaan ug kanang temploha mao kamo. So kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, so kung adunay mudaot maigsoon. Hallelujah. Busa kini ang buhat sa pagkighilawas maigsoon, mao kini maigsoon ang pagdaot maigsoon, paglaglag sa templo sa Dios, pagguba sa templo sa Dios, paghugaw. Hallelujah. Busa nga sa diha nga ato kining buhaton maigsoon.
ang buhat sa pagpakighilawas sama ra nga atong gilaglag maigsoon ang templo sa Dios, ang puloy-anan sa Dios nga mao kita, ang atong lawas mismo maigsoon ang atong kaugalingon. Ug mato pa nga dili kita tag-iya niini maigsoon sa atong lawas, ang Dios maigsoon tag-iya sa atong lawas maigsoon. Kini atong tiyan matupa ang atong kanon, ang material nga mga butang maigsoon, wag tangon sa Dios kining tanan maigsoon. Ug matupa kini atong lawas wala maigsoon gihatag sa Dios kanato aron lamang kita magpakighilawas magpakasala pinaagi nini atong lawas maigsoon gamiton ta kini sa pagpahimulos dinhi sa kalibutan. Pinaagi maigsoon sa makahilawason, sa pagpatuyang diha maigsoon sa kaulag kalaway, sa kadautan maigsoon diha sa pagpanapaw unsa na lang maigsoon nga buhaton nato maigsoon nga matagbaw nato atong lawas maigsoon kana maigsoon haleluya dautan o nga kinahanglan maigsoon matupad diha sa diyang magahimo kita maigsoon atong hinumduman nga kita nagahimo ni ana maigsoon ang naghimo ni ana nga mga buhat maigsoon nagapakasala maigsoon sa iyang kaugalingong lawas kita lamang ang naghimo nga dautan maigsoon sa atong kaugalingong lawas ug matupad dinhi maigsoon atong lawas maigsoon nga mao ang templo sa Dios mao maigsoon ang balay sa Dios atong ginalaglag maigsoon ug matupad sa 1 Corinto 3:17 busa bisan kinsa nga magalaglag sa templo sa Dios siya pagalaglagon sa Dios ang templo sa Dios balaan ang lawas unta nato maigsoon mahimong balaan apan sa diha nga ato kining hugaw-hugawan sa pagpakasala sa pagpagilawas pagpanapaw unsa ba maigsoon nga mga buhat maigsoon pakighilawas maigsoon gawas sa kaminyoon sama sa mga batan maigsoon makighilawas maigsoon sa ilang mga hinigugma gawas sa kaminyoon maigsoon mao kana maigsoon ang paghugaw paglaglag maigsoon sa lawas maigsoon nato nga mao ang templo sa Dios. Hallelujah. Ug nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios. So kini atong maigsoon atong nadawat atong hinulaman kining atong lawas maigsoon nga diin usab siya ang angay magpuyo nini maigsoon. Ug siya buot dayon nga maoy magpuyo nini kay siya lamang ang adunay katungod maigsoon nga magpuyo nini kay siya ang tag-iya niini maigsoon nga mao ang atong mga lawas. Dili kita tag-iya nini maigsoon. Kini pahulam sa Dios. Mao man gani maigsoon nga kun ang tawo mamatay maigsoon haleluya. Ang tawo gibutan nga mamatay makausa og tapos niya mao na ang hukom kay hukman kita sa Dios maigsoon kun unsa ang nahimo sa atong lawas. 2 Corintios 5:10 kay kitang tanan mga tubang man sa hukmanan ni Kristo. Og unya maigsoon mo hatag kita og husay maigsoon haleluya. Praise God. Sa atong nabuhat maayo man og dautan no. Kita maigsoon hukman maigsoon sa atong nabuhat og dautan. 1 Corintios 5:10. Busa nga gikinahanglan maigsoon atong basahon maigsoon. 2 Corinto excuse me pasalo ko maigsoon. 2 Corinto 5 versikulo 10. Kay kita tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo ug dautan. So kitang tanan mga tubang gyud maigsoon sa hukmanan ni Kristo ug matupa aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo ug dautan. So kita maigsoon hukman sa Dios. So kita maigsoon haleluya. Pagabalusan sa Dios maigsoon sa atong mga buhat maigsoon maayo man o dautan maigsoon. Hallelujah. Sa katapusan maigsoon versikulo 20. 1 Corintios 6 versikulo 20. Kay gipalit na kamo sa usa ka bili. Busa himayaan ninyo ang Dios diya sa inyong lawas. Praise God. Hallelujah. Matapag gipalit na kita maigsoon sa usa ka bili. Gipalit kita maigsoon sa usa ka bili maigsoon. Hallelujah. Og nga mao maigsoon ang dugo maigsoon sa atong Ginoong Hesus sa diha maigsoon nga nagpakamatay siya dito maigsoon sa krus sa Kalbaryo aron mapalit kita maigsoon matubos kita maigsoon haleluya kita maigsoon nato pa gipalit sa usa ka bili haleluya kita gipalit sa pinakamahal maigsoon haleluya nga dugo maigsoon sa atong Ginoong Hesus haleluya nga mao ang nahimong halad maigsoon aron sa pagtubos aron sa pagtabon sa atong mga sala
aron sa pagpasaylo kanato maigsoon. Hallelujah. Aron kita maigsoon makabaton og kaluwasan diha maigsoon. Pinaagi sa atong Ginoong Jesu-Kristo. Kita maigsoon gipalit sa usa ka bili nga mao maigsoon ang dugo sa atong Ginoong Hesus. Sa mato pabusa, himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong lawas. Busa mato pa maigsoon ato nga himayaon atong pasidunggan ang Dios maigsoon dinhi sa atong mga lawas. Pinaagi maigsoon sa pagkinabuhi maigsoon nga balaan, pagkinabuhi nga matarong, pagkinabuhi ng Dios. Sa katapusan maigsoon, hallelujah, sa sulat sa usab ni Apostol Pedro, hallelujah, mato pa sa 2 Korinto 7 versikulo 1, sanglit nakabaton man kita niining maong mga saad, mga hinigugma, hinluan ta ang atong kaugalingon sa tanang kahugaw, sa lawas ug sa espiritu, ug hingpiton ta ang pagkabalaan diha sa atong pagkahadlok sa Dios. Hallelujah. Ato pa nakabaton man kita maigsoon niining maong saad sa kinabuhing dayon, saad sa walay katapusan maigsoon nga kinabuhi nga atong madawat diha sa Ginoo. Ang atong kaluwasan, mato pa manginigugma, hinluan ta ang atong kaugalingon sa tanang kahugaw, sa lawas ug sa espiritu. Ug mato pa himpiton ta ang pagkabalaan diya sa atong pagkahadlok sa Dios. 2 Korinto 7 versikulo 1 maigsoon. Hallelujah. Daligon ng Dios maigsoon siya mga pulong hinaut ang matag usa, maigsoon na panalanginan sa mga pulong sa Dios karon nga atong nasab ginatun-an ang sulat ni Apostol Pablo sa 1 Korinto kapitulo 6 versikulo 12 paingon sa 20. Naguluhan maigsoon ang pagpasidungog sa Dios diya sa atong lawas. Hallelujah. Hinaut ang matag usa maigsoon padayon magatuon sa mga pulong sa Dios kay pinaagi sa atong pagtuon sa mga pulong mo kini magahatag kanatong dugang kabig-on kadasig sa atong padayon nga pagtuo pagpangalagid kaniya samtang nagapaabot kita maigsoon sa iyang pagbalik. Dalagon ang Dios magapanalangin kanatong tanan og daghang salamat.